Lingaw dyan ang dagang tiki. Lang sana imo dula. Napod lagi ka. Naku makaon. Oh, lain nga po lagi na mo suot lagi. Mura lagi ka parehas ako suot lagi. Wala man kong suwid nimo. Palit man ni mama. Mura po lagi ka ma-just taos kayo. Alangan para mag dili pa akon sa lamok. Nana man Nagkakabong pala itong lamok. Lamok. Ang kakurang lamok. Anak. Oh, naku daga pagkaon. Kahit tabi. Di ako waya. Gani, tatika awayan gani. Mangaway ba ya ka? Ayaw Tapa pa ka yung iro mo. Ye! Dili na maki yung iro. Papaak kaon niya. Dakol. Siksi lagi ka lagi. Palit man ni mama. Asa ba? Princess ko. Namiyani mo pa sila na. Sino ka ba? Ayaw good. Ayaw ko awaya. Dagan ta ka pagkaon. Sige. Ako dako Bapa ni Warunay. Ikaw pa. Dua pa. Sige. Ikaw mama, ako papa. Tapos dito ta sa sulod. Oy, dili ko. Anaman si mama na. Dili daw masunod sa laing balay kay bad daw na. Dabad na niya. Mama, papa. Tatay na ni nanay ba? Sumuka. Basi ko anon ko nimo. Siko anon. Bas, sinunta ka ron. Ayaw. Galit ka na, be. Gamay lang ha. Gamay lang. Dako ba ya kagkaon? Gamay lang bito. Gamay lang. Kay tagaan man ako. Ako nga manghod. Lagyan niya. Dakan, wala kay kaon. Ha? Kay kaon. Ba? Ako sa kay kakaon. Gusto mo ko. Ako tiyan, gamay pa ni siya ron. Tiyan eh. Ayaw, nagkap nila. Tiyan. Nagkap lagi ka. Hikap naman kong tubod. Hindi unod ani. Pinaon! Tawa mo ka. Ay, katakatawa diha. Ay, mangusi daw pud ka. Sugay ta ka mama nun. Sige, sugit mama eh. Sugit ba ko mama ni yung papa na ko. Papa na ko. Gamay man to imong mama. Imo pungkuan. Mama! Ako papa gamay? Oh, gamay kayo. Imo mama, pakulatan ako sa kong papa. Uy, bad ba yan na? Isa Iwan ni. na lang tiki. Iwan na lang tiki, oh. Ako ba? Ako kopot, ani. Ayot na ha. Ang gani, ikaw ko. Walang duwa ka diha. Duwa ka diha. Nakaka mga tiki. Dagang kayo mo tiki duwa diha. Ha? Ilang pangalan? Kanang kuan, kanang... Ya, duwa lang diha, ha? Ha? Bite. Lingaw ka? Ah, Luchan! Lingaw. Lamok. Baak lamok. Lamok. Lakadagan ni magdulaan, oy. Hala, noon lagi kay car. Nice lagi car. Janan? Hala, ayos. Hurot, oy. Hurot pa ni mukhaon, eh. Hilom kayo ka. Hurot na din ni mukhaon. Asa ka palit, anak? Siyadan. Tako ni mukhaon, oy. Ano yung kami? Ayaw. Ba? Ano na ba? Ayaw, kaya tagan pa na ako kung nanghod. Human ni mo mga yung mukhaon. Nakadito, be! Di mo ka nangata ka na! Nakadito! Nagkaon naman ko. Nakadito! Di mo ka nang kuwan ay! Ma! Ang nagkaon, makikaon sa tusilingan na away ko, ma! Away ko. Ma! Mamusin ang silingan ako, ma! Dahil, pasunod ka dali! Dali! Ma! Mamusin ang tusilingan, ma! Mo lang gilabay, ha? Mo lang gilabay! Magkasugit ka. Kita lubot. Kitang lubot. Lagong.